Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit kaninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga Ka-Panyawan, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atuang pagpanag-uban. Welcome sa atuang 5-minute show nga magahatag og dugang impormasyon ug usab paghatag kaninyo og mga impormasyon kaalam og kahibalo aron kaning atong lawas adunay hinagiban batok sa mga klase-klaseng mga balatian. Sayod ba kay galang igsuon nga kaning atong mga produktong herbal sa SED marketing na pamatud-an nga nindot kaayo gumikan kay nagaangkon kini og mga pagtabang ilabi na gayud sa pagpaalim sa mga ginatawag nato nga mga problema sa kalawasan. Kung pananglitan ikaw higalang igsuon aduna manggali kay mga problema sa lawas ni man kanunay nga dapat aduna kitay pagtabang no sa ato ang pag-alima sa ginatawag nato nga mga kaning atong mga depensa sa ato ang kalawasan. Ang ato ang lawas igsuon delikado kay nga makaangkon sa mga problema ilabi na gyud kung pananglitan kita aduna kitay mga mga pagkumpiyansa no ilabi na kaning mga kaigsunan natong adunay mga bisyo no timani kanunay mga igalang igsuon nga dapat pag-ampingan nato ang ato ang lawas gumikan kay delikado kayo igsuon nga kining atong mga bisyo hinungdan kini sa ato ang mga balatian. Ang pagpanigarilyo usa na kini sa matawag nato nga hinungdan nga kita adunay balatian no gumikan kay kaning pagpanigarilyo mga igalang igsuon makaguba kini sa ato ang mga lungs no makahatag kining problema sa ato ang mga baga. Kay ang matag sigarilyo nga imong ginahit-hit no ang iyahang aso mga igalang igsuon nagasunog ka na sa imong baga. Dili manggali nimo na mabantayan karon but later on mga igalang igsuon susama sa sugal susama sa uban pang mga klase sa mga bisyo no kung kanunayon nimo na maanad ka na imong lawas maadlik na hinuon ka. Ug kabalo ba kay galang igsuon nga kining sigarilyo dali ra kay ka makapalit niini gumikan kay affordable man kayo. Ang pag-angkon usab og kanang inom no kaning ilimnong makahubog usapon kini sa mga matawag nato nga delikado nga bisyo gumikan kay mo kini usa sa mga posibleng mopatay sa imong mga atay gumikan kay kung pananglitan kita no aduna kita pagkumpiyansa sa atong mga kalawasan delikado kaayo nga kining atong atay kanunay babad sa ginatawag natong ilimnong makahubog mukubol kini ug dili na ni ma-repair niya iyang kaugalingon diha na dayon mo resulta ang mga dinagkong mga problema sa lawas susama sa mga liver diseases. Kani pong atong mga kaisunan nga mahiligon sa mga mamantikaon nga mga pagkaon. Kabalo ba ka nga ang una nimong ginapatay ni anak kanang imong kidney o kanang imuhang ginatawag nato nga atay kon liver. Gumikan kay ang mantika, dili man kani siya madali-dali nato og kanang pagawas sa atong lawas no. Ginakinahanglan og insaktong proseso. Kay kung imong pamatikdan higalang igsoon ang oil o ang water, dili gyud na siya magsilbi nga mag-uban. Narabay batasan nato nga kumukaon ta og kanang ginatawag nato mga mamantikaon nga mga pagkaon, pag human mo inom kita og bugnawng tubig o baka bugnaw nga mga soft drinks. So sa may tabo sa ato ang oil sa atong lawas ana no. Kanang oil nga atong gikaon, mukubol ka na siya, mahimo na siyang sebo. Kung mahimo na siyang sebo, posible siyang musagol sa imong dugo ug diha na dayon mo hatod ka nato ang problema sa ato ang mga kidneys, sa ato ang mga dugo. Gumikan kay momon kini sila ang musala sa mga cholesterol or kaning ginatawag natong HDL kun high density lipoprotein o good cholesterol o kaning atong ginatawag nga bad cholesterol kun LDL kun low density lipoprotein. Mga igalang igsuon aron mampikan nato atong mga lawas may pagmagtumar kita sa ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Ang SED Cogon Herbal Capsule nagaangkon ka na sa cogon plant, banaba o usab sa panyawan nga tanom kung makabuhay. Gadi na pamatud-an nga kining cogon, maayo day kini siya mag-amping sa ato ang mga atay o usab sa atong mga kidney. Pinaagi sa pagpahimsog sa mga selula niini, contents and tissues and of course makatabang pud kini siya sa pag mamahimo siyang maayo og function no? Ang functionality sa ato ang liver o kidneys matabangan sa ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Gumikan kay ang cogon sama sa kung giingon nagaangkon ka na siya sa mga nutrients, mga vitamins and minerals nga makapahimsog sa ato ang kidneys no para dili kita mataptan og mga kidney disorder and of course mataptan baka kita og mga problema pod sa ginatawag natong liver. Muna yung kinahanglan nato nga aduna kitay pagdepensa sa atong lawas og pagtabang sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kidneys ug liver. Timani kanunay SED Cogon Herbal Capsule ginama ka na sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products sama sa SED
Sed Panyawan Plus, Sed Panyawan Garlic Capsule, Sed Cogon Herbal Capsule, ug ang Sed Liniment Oil. Apil pa ang atong mga Sed Celebrity Soap, ang Sed Celebrity Kojic Soap, ug Sed Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngay gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.